to, Lando, oy. Hindi mo sugot. 20 raman tato. Igor man tato na ko gayon. Lando! Eh, maglangko na lang ko, Lando! Wala naman ka dong akong buhok dong! Iluwan dong! Muli na lang ko, Lando. Ay, Lando! Lando! Unsa man kong anak na nagsige maghilak mo magbakang ihaw? Unsa ka, Mario? Sa Mario, ay! Maria! Unsa man tao ka pa pa, ay? Nagsige magagilak lang sa problema nimo. Mura man kag bakang ihaw pakaulaw rong kasilingan oy. Gidaan mo ko, Lando pa! Unsa naman taon ka oy? Gitukmon pa niyo mo sa sapa! Dapat yung kabaw nagtuna na limang padyot bastos kayo si Lando! Oh, Lando! Gilaw ra da, Mario? Pakaulaw rong kasilingan oy na asa man ka naliwat na ulam tay bayot ng kaliwat. Ah, Maria lagi! Papa Maria! Maria dili Mario! Asa mo tao ko naliwat pa? Wala ba ka bayot kaliwat? Ganun ang bayot ko kuani! Ah, Papa! Pagilom di oy. Wala ra bitay kaliwat nga bayot ha. Puro tong mga barako tong mga kaliwat. Dako rito tiwas sa taligon ani maho pag tay kabong buang nga ka. Lando! Lando! Luya inton sa kong anak oy. Nagian gid niya akong naagian. Ipasakitan ra siya sa mga lalaki. Inanak ko sa una, may gani. Ako pang natabang. Ambot ka na akong anak, matabang baka na. May numduman man pud nako kung mga kaagi sa una. Oy. Kita. Lak. Naman ang bayad mo da ba? Oh, wala problema na, love. Ay, mas may maligo ta, love. Kay duol ra kay tubig, love. Tara lab, ligo ta. Ukas, ukas ko. Sige, love. Ano ni ag lawas, love. Oh. Umot pagi kayo ilok. Tara lab. Ligo ta. Tara. Ay, bangon na ako. Kadi ka magpahuka. Ay, ay, bugata ni mo lab oy. Hindi ko, manggugunin mo god. Sige, love. Aglag ka pa, love. Kana adri lang no, adri no, sa kanang landong ako. Tara lab. Gaana, gid ni mo love oh, ay. Naman lamang bitaw ang kwarta lab ha. Ala love, wala ra ba ko'y kwarta. Ha? Abi man ang uyab niya, puri na to. Pre, uyab. Oh. Naani kwarta do, bayad. Ayo lab, ayo lab. Ayo lab. Animal kang bayuta ka, wa man Ayaw, kay kwarta. love! Nakuha lang mo tanan sa kuwab. Hmm? Lab. Gusti ka. Wa man kay buhok di ay. Hindi kang bayuta ka. Wa man kay kwarta di ay. Pwede pa nimong paak. Wa man kay kwarta. Nanong ring wakeboard, baligyan ako na. Ayoko nga nanalab. Ayoko nga nanalab. Lab, labag ka raw, balikan di ay. Ayoko biyahe, love. Maluwi ka, love. Love. Nagian gid ang akong kaagi sa akong anak. Migani siya gituklod ra siya sa sapa. Ako gilungsan gid in taon. Ilan jud ko magsaba nga bayot ko sa una kay magsaba ko. Makabalo akong anak nga pareha day mi. Kaingon siya na naliwat gid ko sa iya. Nak! Ay! Nak! Ano kagligo diya? Malakong ligo pa. Noon saan naman ito ang kamaryo, oy? Makilata nun ta ka. Dako kay lawas, bayot-bayot. Kamuot ni mo niya amahan. Huwag mo tatay kaliwat nga bayot. Bahala ka diya, malilis ako, mulakaw ko. Asa naman po ka? Madadihar ka pa, oy, bye. Noon saan tanging bayutan ni, oy? Naliwat yung ganit sa kuwa ba? Inaanak ko sa una. Nakuglawas, pero bayot. Ay, ambot na lang gid ang anakan ni, oy.